happy man marries the woman he loves. A happier man loves the woman he married. Marriage o kaminyoon, pulo nga siguradong makapalipay sa taong nagminahalay. Nagminahalay nga bunga sa gugma ug tinuburan sa gugma. Karon nga adlaw, we will be sharing one of the significant events sa kinabuhi sa usa ka tao. Mao kini ang marriage. Kuyugi mi mga kapaglaom samtang atong hisgutan. Marriage, the perfect formula dire lang sa inyong paboritong programa matag Sabado sa buntag kini ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Maayong buntag ug
Malipayong Sabado! Yes, good morning. Hi! And welcome there kay si Bing, Sleeping Beauty I'm siya welcoming karon. myself again in Si this Bing, Sleeping program. Beauty siya. Thank you for Ate having me Bing. here. Thank you for having me in the Yes, Ate Bing, program. we would like to see Yes. you soon. Pero makita-kita rin punta karong adlaw, di ba? Kaya Yes. sabat ba yan? Yes. Timing kayo ang pag-host ni Sharon karon. Ate Sharon karon kay tamis kayo ang atong episode mga kapaglaom. Kay- Marriage ang atong history. Yes. So makarelate lugar si Sharon Gay. Dili, ako. Of course, Kung kita makakompleto ang siya rin. Kita tanan and ikaw mo'y sunod Yup, bulan, oo. padulong nakas kami niyon, mo na siya nga. Mao ba kuya? Oo. Mo na siya nga, Nasay- ang among advice mo, imo ginansiyan tumanon. Actually, karon tong episode ya grabe ni informative alang sa mga tao nga gaplano og minyo o sa mga couple pod nga na sila sulod sa kaminyoon. So manang maglantaw kita mga kaigsonan no, di ba? Kaya windha kita hisgutanan. Hisgutanan. Pero mga kapaglaom karon na minaw tawag awit. Okay? So karon ang maminaw tawag sa awit diri sa Harana sa Kabuntagon. God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and wisdom. Our God is an awesome God. Our God is awesome. He reigns from heaven with wisdom, power, and wisdom. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Now when he rolled up his sleeve, he wasn't putting on the reeds. Our God is an awesome God. He thunder in his footsteps and lighted in his fist. Our God is an awesome God. And the Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. It wasn't for a reason that he shed his blood. His return is very close, and so you'd better be believing. Our God is an awesome God. Yes, we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. But we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. Now when the sky was dark in the void of the night, Our God is an awesome God. he spoke into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. And the Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. It wasn't for a reason that he shed his blood. His return is very close, and so you'd better be believing. Our God is an awesome God. Yes, we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. But we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Yes, we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. But we know that it's awesome. And we reign with power and wisdom. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, in his infinite wisdom, decided to create man in his own image and called him Adam. Then, he made another human being, saying, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." He introduced Eve. This is the time when God instituted the union of man and woman in a sacred bond called marriage.
That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. God could have left Adam alone with the animals, but why did God created Eve and instituted their marriage in the first place? The instruction of procreation then followed. Humanity multiplied its number. Then sin crept in and tainted everything, including God's wonderful design in marriage. This famous Filipino proverb says it clearly. Ang pag-aasawa ay hindi biro, hindi tulad ng kanin na mailuluwa kung mapasok. Why does marriage describe in this way? What are the joys and challenges of a married life? How could a couple dwell together in harmony despite of their differences, with only one common denominator, which is love? What do married couples, including those who ponder upon entering this kind of life, need to know and do to have a long-lasting, fulfilling marital life? Forming a happy family and a peaceful society starts with a strong and faithful marriage. Therefore, one must get ready and gear up as he or she enters in this roller coaster ride. Together, let us uphold and discover the perfect formula for marriage. Yes, makapaglaom no nganong importante manggid ang kaminyoon. Pwede naman ta nga mag-single na ta forever. Oh, pero ang nag-ingon sa bala ang kasulatan, go to the word and multiply. Yes. So, Nagiging prepare ang nganong nang Ginoo. hinuklog man kater? Ako ulo. Sakit Bitaw, Fitz. nagingon nga ang pag-asawa hindi biri, hindi tulad ng kanin na iluluwa kung mapaso. Oh. Imotong linya, no? Yung sa Filipino proverb. Di na po Filipino tayo proverb atong there. panana, no, matod pa sa atong mga sinulat nga ang Kaminyo. kaminyoon dili na muna siya ang pag-enroll sa usa ka eskwelahan nga walay graduate. Ang kaminyoon sa Biblia balaan na siya. Oh, so ang Ginoo mo'y nagbugkos sa kaminyoon. Maon ang kinahanglan kita magtuon ana. Yes. Pero mga kapalaw, mo na siya akong ginaingon ganina, no? Ano na tayo mga kaigsuunan nga nakimo concert dito sa Waterman, California. Kung unsay nahitabo dito, ani atong lantaon. Make me young enough to know that alone I cannot go through the darkness of the night. That's the love of God. It's never ending. That's the love of God. Always forgiving. This is the praise and worship night of the Waterman Visayan Filipino American Seventh-day Adventist Church here in Waterman Avenue, San Bernardino, California, USA. Let all things there Creator bless, the wonder of His works confess, worship Him in thankfulness, join in the anthem of praise, join in the anthem of praise. Always mighty, way too long you deliver me. You deliver me alive. I can't go on, you deliver me. When Jesus is my portion, my constant friend is He. Grabe gyud ang music. It's a very strong element in the finishing of God's work, particularly in the church. Dako kaayong tabang. Bisag asa pa, in any church, music is very important in our church. Personally, I can only speak for myself. I am so blessed. And I wanted her to keep on singing. The words are so beautiful, the music, the songs, everything was just so elevating.
was very meaningful, and we appreciated how they involved everyone from the church as well as friends from the neighborhood like us from the PNA Church. Namigi kayo performance. Perfect yun. Forever Friends. It was also because that song was also from my high school graduation. What particular song do you like about the performance? It would be the last song, the Welcome Home Children. Because I get used to sing with the old members of the Advent Filmos, which is from MVC. What is the most favorite song that you really love when you perform? That's the love of God. Can you sing a little line for us? That's the love of God. It's never ending. Why is it your favorite song? Because it tells how God loves us no matter what and how it's forever lasting. Since most of the people would want to hear me sing those old songs that I used to sing, so I chose all the songs that I used to sing, especially the pianists who used to play with me live here. So I decided to choose all those songs. It is indeed joyful and blessed to be part of God's family who will be singing praises for the Lord. From the Waterman Visayan Filipino American Church here in San Bernardino, we would like to tell you that we can sing songs for the Lord and we can glorify Him through our music. This is Charm Saneneng, your correspondent here in United States of America for Panimbaya sa Kabuntagon World. Daghang salamat Ate Charm for giving us a glimpse of your activity diha no, ilahang praise and worship nga adunay theme, growing stronger, anchored deeper, reaching higher. Diba? O nakita nato si Sister Ainor Aganyo. Yes. Grabe, bilib ko sa energy nila dito, no? Makadasig kayo ng mga kanta. Hopefully sunod. Sa man nga sunod. Mabuta dito. Okay. And karon makapaglaom no aduna di ay tay bag-o nga segment nga naguluhan og an experience with God. So siguro kani siya nga segment ato gini siyang makita kung unsa gid siguro ka maayo ang Ginoo. Kanang ato gid siyang ma-experiencehan sa atong matag adlaw. So mga testimony siguro ni siya nga atong mapaminawan sa tagsat nato ka mga kaigsuonan. And I hope nga we will be looking forward nga ato ni siyang makita. But sa laing bahin mga kapaglaom no, adunay gipahigayon nga kalihukan ang Alubid SDA Church mo kini ang reaffirmation of marriage vow sa dugang gitali ato kining tan-awon. Hi, my name is Faith, and today I'll be sharing with you my testimony, which I pray and hope will inspire you in whatever you are facing right now. So back in the Philippines, I graduated nursing and I took the exam. God is so good. I passed it. So I did all of the training, CPR, IV, name it. And then I submitted resume from one hospital to another. I'm just so excited to be a nurse. I worked hard for it for 4 years, diba? So excited ka after. But then, eto na yung mga challenges na pumapasok sa life natin. So my father is a very hardworking father, a very great provider. But may mga nangyayari talagang challenges in life. And he wasn't able to come back to his work because of medical issue. So it's time for us to work and to provide for our family. It is now our turn. But then,
because it is all of a sudden, wala na akong time to wait for the response of the hospital, and I need to find a work which is faster and easier for me to earn, for my younger sister is still studying. So the easiest way that I can think of is call center, which is a very nice job, but it is not the work that I have dreamed of. Gusto ko pong maging nurse. But then I was able to have this opportunity to come here in United States and to pursue my dream. So I took my exam here, and again, God is so good. He never failed me. He will never fail you too. So I passed the exam again, and then now I'm preparing to be a nurse here. So I believe that God is really in control since the beginning. Some of our plans may fail, but day will come, time will come that you will realize, and God will explain to you clearly why it all happened. To believe that God is in control, He will never leave you, for He never left me, and God loves us equally. Ini magalahon tayo, naliwala sa daghang mga pagsulay, hangtod na si Kristo manabago. Kaya ang among handong sa among ginabuhi o Diyos, matalbanan, matag-asawa, kung kauman sa mga bataan ni Pilipinas. Ang reaffirmation of marriage vows, usa kini kadako nga panalangin sa atong mga couples. Kay naay seminar for strengthening program sa family, then naay pag-renew sa ilang commitment. Mao kana siya ang ato nga naka-unique ani tungod kay ang ato nga mga kuan karon magtiayon mo tagsa-tagsa kini sila pagsakay ngadto sa tricab padulong sa reception. Oo, mo kon kini sila mo magsunod gid ni sila padulong sa mao nga area. So dili ma-express sad ang akong kalipay nga bisan sa kapoy gikan sa pagsugod sa pag-prepare ani tanan nga mahimo ni siya karon, at least na agyod siya kalamposan. Una gid sa tanan, na-appreciate gid kinako ni nga event. Kailangan gid nga naikasal and sacred gid ang marriage. Ato gayod batnan ang ato nga commitment ngadto sa atong asawa, sa ato pamilya, sa ato nga bana ug sa atong mga kabataan nga mahimo tang usa ka ehemplo ngadto kanila. Ako si Rachel Salunay o usa ko nga batan-on nga ganahan gyud o mutan-aw sa Hope Channel. Usa sa akong ganahan nga gatan-awon kaning kasagara gyud sa kanang Panimbaya sa Kabuntagon, nanda na pud ang Harana sa Kabuntagon kay gibali mo na ning gapamukaw sa ako sa adlaw ipapahulay para magsayo kog mata para makaadto sa simbahan nga kanang gid nga gusto mo ko nga kanang makaadbot ko sa simbahan nga wala pa nag 8:30 kay sa ginaingon na bisag kuan na mo ni Ellen G. White nga magbubog yun og balang spirit og panalangin. Ako si Rogelio Hingkayog, second elder din sa Iglesia sa Panampawan. Ang akong giganahan sa channel mga kapaglaom gikan sa buntag nga programa, akong mabatian ang mga kabataan ay mga kaigsunan mag-alawit. Gani akong nakita dito sa among tribo higaonon, lain nga pagtuo pero diha sila gapaminaw sa Hope Channel. Ang akong gaganahan sa Hope Channel mga binisya nga kalantahon kay murag musunod gid sa atong dughan ug sa atong maminaw ta sa mga alawiton. Ako si Luciano Gonzales, nagpuyo din sa Panampawan, Claveria, Misamis Oriental. Ako kanunay nagapananaw sa
Hope Channel. Kung malipayan ko ang mga kaigsunan sa Hope Channel tungod kay naminaw ko mga kaigsunan sa ilang mga programa o kunya mga kaigsunan sayo sa Kabuntagon adunay ilang programa nga Harana sa Kabuntagon. Di pa kayo ko mga kaigsunan kay diha na to mga kaigsunan paminawan ang nakalain-lain nga mga kalawiton. True sa ato nga message sa song na inspired ko nga dapat dapat sukla na to ang yawa kay natural lagi na nga kuan because we are living this world nga para mag-confront sa various challenges or dilemmas sa atong kinabuhi. Nakita tanan mga kapaglaom, magmensahil ta pinagi sa atong mga kasilinganan nga dili sila makatanaw sa Hope Channel ato silang kumbensyon nga mananaw gyud para nga bisan na lang sa atong pagsulti kanila ato silang magsultian nga diha ta magtanaw. So pinagi sa Hope Channel na ako napaminawan o ako nalantaw sa ako nga TV murag ni balik mga kaigsunan na akong kasibot sa pangalagad. O karon mga kapaglaom, ani kita sa usas mga pinaka-special gay nga segment dire para lang yun aning episode sa Panimbaya sa Kabuntagon World mao ang Clash of Hearts. And nindot kayo no kay atong hisgutan pamilya, kaminyoon. Guest nato karon nga Kabuntagon mao ang usa ka couple nga co-host ginato ni. Kanunay basta atong ning kulatahon kay bisita man ni molarga man ni Norway. Akong igagaw si Pastor Delfred Onde kauban sa iyang asawa Hana. And welcome. Good morning. Thank you. Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Sa pikas bahin atong makita diri ang kasluno ni sila karon. Walay lain si PJ and si Lovely. Hello, good Good morning. Good morning sa Okay, tanan. ato ni silang gisahon kapaglaom no. Natay mga questions. First question tanaw na to kung unsa gyud ang sa nilang nakaila na ba sila sa isa't isa? Sa kani before sila kaslon o kani pikas sa kadugay na nilang gikasal nakaila ba ka sila? I would like to also to welcome usa sa atong mga pillars gid diri sa Hope Channel ang atong waylain ang atong communication director si Pastor Heshbon Boscato. Pastor, welcome sa Thank you, ini nga Sir conversation John. Thank you, kay Brian. kinahanglan mi sa imong wisdom ani. And unang pangutana. Okay ra ba? Adri ko kay Lovely. Inigmaminyo na mo, okay ra ba nga istorya pa si PJ sa iyang ex? Actually, kuya, ka na yung mga exes na-share na niya Okay. before me Nag-decide. nag-uyab. Nag-uyab. Wow. So, na-share niya, na-introduce niya yung mga exes. So, Mao ba? partly, So, tungod ato, nakaila ko kung unsa Pero yung okay ra ba? personality. Okay ra ba nga- Pero kung sa kami yun, depende sa situation siguro. Kay murag, Ikaw, kung magkikistorya pa siya sa iyang mga ex, okay lang ba? Para sa kuha, no? Magdepende man gud siya. Mo ba? Especially kung ang among isgutan is makatabang sa amuang relasyon ba. Pero kung isgutan nimo ang ilahang mga happy moments, murag lain na po kayo, murag magsilos mo ba? buta murag lain ba, no? Pero kung pinaagi sa makatabang sa mo, then that's okay. That's okay. Okay po niyang ihang kuan. Ang direta sa kaning dugay pila na mo katuig agaw. Pila na mo katuig na minyo. Pangutana siya gaw kay mas may sa man. Han, pila na mo katuig. Mat. 9 years. 9 years. na Sakto may- yun ko. 9 Nanong years. 11 tong last na to. Okay, Abi nag-advance ninyo- na kung una ka ba? Abot kay 11 or more. Oh, yeah. Actually, okay lang ba? I mean, sa inyong kadugay na sa inyong communion for 9 years, kinsa may una mga ipasaylo? Hala, kana gyud. Kani gid ni siya mo'y una ngay pasaylo. Kay siya man ang guiltier. Dili bitaw oy murag. Sakto na. Kuan gyud siguro siya kanang mo ni ang personality. Mas una guiltier. gyud siya mga Ako may una masuko pod. Mo ba? So ang alag siya mga pasaylong ako may nasuko. So what can you say about this? Ano sa reaction ninyo ani kay nga namo gyud say nga giingon nga women are more faithful and more romantic. Gaw, ano sa may imong kaingon na tinuod ba na? Sa amo ang relasyon. Kay mo na guiltier man gud ka. So meaning siya ay faithful ikaw dili. Faithful. Romantic siya ikaw dili. Di kay Mo na sa guiltier saying, man siya. guiltier. Mo nang siya ang more romantic. Ikaw ay more romantic. Romantic ko. Okay. Permite mo ko kasala. Di ba weon ako perme? Mo na. Dili pa kasala sa kanang in the sense of faithful ha. Kay wa ko kasala gid anang bahina. Madaling kamot, madaling kamot. Wa gyud ko kasala pa na. Dito lang sa mga away-away. So romantic, so ikaw ang romantic. Sa romantic side, ako. Pero when it comes to faithful, no, sa mga gagmay nga butang,
kanigit si akong siya. Pastor, siya ikaingon mo na, mas faithful daw ang babae kaysa lalaki? Or romantic ang babae kaysa lalaki? Kung maingon ta og faithfulness mga kaigsuonan, naamo guna sa kanabitong muduot sa trabaho sa balay. Yeah. Not just with the mura relationship. Nga, diha nimo makita nga more faithful ang mga babae. Pero when it comes to relationships, kanabitong mo sausaw na og lain nga mo entertain na og lain nga relationship, murag pare-parehas naman ang kuan. Sa una daw, lalaki daw ang mingon nga, I don't have the statistics, pero lalaki ang bulihagon yun when it comes to unfaithfulness. Pero karon di na ta kumpiyansa, no? Wala na po yung babae. Sa society manggod, kasagara ang mga gapangabit-kabit ang mga lalaki. Pero karon murag bawi na kay naamo po kamao naman po ang mga babae mo respect. So, balik na. PJ, lalaki, hindi kami ninyo okay ra ba nga mo trabaho si Lovely? Para sa ko, okay ra gyud. Okay ra. Pero kung, for example, mas stable lang ako ang salary, panginabuhi, then mas okay nga makatanaw siya sa Panimalay. mga bata, panimalay. Pero, You're more into the traditional Filipino, kung imo yung tanaw nung practical bitaw siya, depende gyapon siya kung gyunsa nimo pagpadako imong bata, maski nagdili dig kay ka makatutok na nagtrabaho ming duha, pero kanang gyunsa nimo pagpadako ang bata, wala man siya kay pareha sa kuan nagdako man ko nga gatrabaho mo jud ako mga ginikanan, but kung imong tanawon okay ra po mo pagkabansay. So yeah, it's a way of looking at things, no? I mean, prioritizing siguro. Yes. Kana bitong ginatawag nga working wives niya ang papa may nangabilin sa balay gaon. So may imong kaingon na. Mo gina kung dam ko sa una pagaw. Bitaw. Nga si Hana rin magtrabaho. Nga ikaw wala. bata. I mean, you're moving to Norway and she's going to have a work there. So I know sa mga lugar nga sama niya na dili na pareha sa ato ang lugar nga pwede ta maka-hire og mga yaya. Dito, what is your take on that? Pero seriously, po ng asawa. Pastor, Gaw, on that side, on that note, wala ko'y problema actually kay pagkatao ganit sa among bata. I was very hands-on. The change kog daya. Tinulbahan. Pero Muktawar mo na. Wala gid siya gisiko kanay ko kadyo. But not for long siguro. Pero wala ko'y problema na babae or lalaki if the circumstance and the situation calls for it. Okay naman taron ganyang generation. Now I would like to ask both ladies dire, no? Kaning mga babae dire. First si Lovely. Nganong miniuan man gid nimo si PJ? Nganong menu? Nganong miniuan man nimo si PJ? Kay Blacky di ka ka-question na kay mawagin na sila gusto maging minyo. Usually. Lisod niya bago. Nganong miniuan man nimo si PJ? Tarong tubag. Murag, sakto itong ganyan kay Pastor. Naka sa state of temporary blindness? Dili siya blindness. Murag, ang kasing-kasing na yun ang murag Nisulti. Di na gyud. Kanindot. Wala yun siya specific reason. Ikaw ang gusto maging mini or basit ka? Kami both. Both. Murag ibati na yun. Murag wala siya specific reason nga no. Muna gingon nga tinadhana o sa man gi Hana, nganong giminyuan mo gini mo si Agaw? Wanta ng tubag da. Sige, go. Nakita gyud nako sa iya nga magpadayon gyud mi og pangalagad sa Ginoo. Mura man na importante nga kanang choosing someone. Choosing someone dapat sa ako lang ni nga opinion ha, and I'm sure nga sa kadaghanan pud ni nga dapat magkasinabot mo sa inyong faith. Oh, it's more na pinaka-importante yun. Or else, mga kung last words ninyo, unsa ikatambag ninyo, Lovely, or PJ, any one of you can answer, kung unsa inyong ikatambag sa mga magminyo ay na. Kaya we have seen you 7 years mga managuyab, di ba? 5 years. Grabe, accelerated 7, 9. 5 years. So, what made your relationship stronger? O sa ikatambag ninyo sa mga kapaglaom nga gagaplano po nga magpili sa ilang mga kapika sa kinabuhi in the future? So ako lang ikatambag, no? Especially sa magpili sa ilang partner, soon to be. Just pray to God. Paminaw fits. Pray to God nga how much fits? This is the someone, no? This is the girl nga makatabang bitaw sa imo nga mas muduol pa ka diha sa Ginoo. Dili kay mo na hinungdan nga magpalayo nimo diha sa imong Ginoo kay mo gyud na siya, especially in a relationship
the center of everything is Jesus Christ, good. No. Amen, amen. Amen. So, Hana, unsay katambag ninyo sa mga viewers? The only thing I could say to all married couple and who are planning to get married, nabay ginaingon lagi, Pastor, nga 2 is a company, 3 is a crowd. And the only time nga nanagay third party or third wheel kunuhay, Pastor, si Jesus Christ ra gyud. Yeah. Make Jesus Christ as part of the family. So third party Jesus ra gyud. Kung naay third party niya di si Jesus, babungka gyud, Pastor. Unfaithfulness ba? So we'll ask Pastor as the last na unsay katambag niyo, Pastor, as a counselor. You've been a pastor for for many years, then you have encountered many marriage problems. So what is your advice sa atong mga kapaglaom for a stronger relationship in the marriage family, Para sa marriage ako, relationship? Kaning mo sulod mong guta sa kaminyoon, murag hugot bakos na gid ni. Kung musulod ka diha niya wa pa ka nagunahuna nga hinugtanay nas bakos, ayaw na lang kay dugang-dugang rata sa statistics nga daghang kay nagbuwag unya looy kayo ang maamong nga mga bata nga unta na sila ilabot, and it's in a state of maturity. Of course wala ko nag-ingon nga immature tong mga tao nga nagbuwag. Nagkataon lang nga wala nila gitanom silang kanuhuna o kasing-kasing nga once maminyo na ang tao wa nay buwagay. So mao na gina siya kay biblical man ginang giingon nga what God has put together let no man put asunder. Di gyud na siya pwedeng buwagon. Walay laki nga ma-under. Yeah. Once gani magunahuna na ang tao, lalaki man or babae nga ang buwag is an option, moabot gyud sa point nga magbuwag gyud. Mao na, Pastor. So make it a no-no or a non-compromise agreement nga kung magminyo na ka, mao na gyud na. Pakamatyan na gina nimo kay mao man na ang idealism sa Ginoo gihatag sa ato. So Pastor is isip usa ka gift nato ni atong duha ka couples diri og sa mga couples nga nasa inyong mga panimalay nga nagalantaw karon katong nagplano nga magpakasal o katong gikasal na sa dugay na panahon, akong gihangyo si Pastor sa paghatag og special prayer alang sa atong mga couples karon nga kabuntagon, Pastor. Okay, magampo ta. Among pinalangga nga Dios sa kaitasan sa mga langit, salamat kaayo nga imong gitagaan ug higayon ang imong makatawhan sa imong kalibutan nga sa ulugon ng gugma. Abot sa relasyon nga nagkadibilupay, nagkauyabay, hangtod nga nagkaminyoay. Ug dili tanan nga dalanon niini nga mga relasyon hapsay, adunay mga libaong ug adunay mga kurbada apan among gipangayo nga ang imong paggiya kanunay magagunit sa manubila niini nga mga relasyon aron ang among mga magtiayon ang mga manag-uyab makaangkon og hapsay og hamugaway nga pakig-ubanay sa usag-usa. Ug itugot to Dios nga kining malipayon nga pamilya nga gihimong idealism sa tanan nimong mga katawhan may mahimong usa ka tulay sa usa ka nindot nga kalibutan sa umalabot. Kung kining tanan o galing, dili man na makabot nganhi, tuguti nga didto sa langit ang tanan namo nga mga kapakyasan imong bag-uhon ug labaw sa tanan ipasumpay ang pagtagamtam sa malipayon nga kaminyoon maingon sa imo ang handurawan alang sa tanang mga magtiayon. Salamat o Dios sa gahom sa balang espiritu. Salamat sa dako nga sukod sa pailob, pasaylo, pagmahal, pagsalig ug sa uban nga mga essentials alang sa kaminyoon. Kining tanan amo itugyan og law mong madawat sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Mga kapaglaom, daghang salamat sa atong mga guests, no? And karon nga kabuntagon tagaan nato og special treat ang tanan couples sa tibuok kalibutan nga nagalantaw karon sa PSKW ang usa ka labiton Household of Faith gikan sa atong guest singers na pod sila karon gikan kay Hana and Delfred. Here we are at the start, committing to each other by His word and from our hearts. We will be a family in a house that will be a home, and with faith we'll build it strong. We'll build
together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him will grow, and the whole world will know we are a household of faith. Now to be a family, we've got to love each other at any cost, unselfishly. And our home must be a place that fully abounds with grace, a reflection of His face. We'll build a household of faith, and together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him will grow, and the whole world will know we are a household of faith. We'll build a household of faith, and together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him will grow, and the whole world will know we are a household of faith. There is no such thing as perfect marriage. It takes a lot of courage. In fact, a lot, even more, daghan pa gyud kaayohan, to make it stronger and to make it continue. But the good thing is, we have Doc Pilagio today to give us more advices. Let's watch this. Looking into how these people goes into a relationship now. Lain-lain man gyud ta o gigikanan. So definitely, lain-lain po tag attitude and behavior. So how does these two person build a relationship, a lasting relationship? Will be depending, of course, sa duha pod ka tao. It's not just love. Kasi when we look into, there are 4 actually stages of marriage, no? Na falling in love, nga the nature calls us to be, to be in love with each other, etc. And then later becoming a couple, raising kids, etc. And then there's what we call disillusionment phase, wherein ingon pa nila, nawala na ang love kay usahay, reality comes, no? Truth comes na it's not just love actually, but it's more on how you commit with each other, commitment to love each other. So when we raise our kids, hindi pwede yung hindi ka magiging sensitive towards each other's needs. Although naagihapon ang factor nga i-raise nimo imong family, pero remember that you commit to each other na you will grow up together. Now, growing up together is not just, kanang ginaingon nato nga sila lalaki lang ang mag-decide, no? Or sila lalaki lang ang magtrabaho. Nowadays, lisod kaayo og mo ni siya ang atong padayonon because economically, we know for a fact, it's really hard to raise even 2 kids or 3 kids in a family nga isa ra ang nanarbaho sa family. Gawa siguro kung unsa na siya ingon pa nila nga natawo ka nga dato na gyud kaayo nga with all those kanang gikinahanglan nimo na provided na. Pero nowadays dili gyud siya pwede. So katong atong gingon ganina nga growing old together is actually letting each other grow professionally and personally. So dili dapat na isang nga imaiwanan, and of course that includes also the children. So whatever conflict, resolve it, no, with the family. Decision making, dili lang po na siya pwede nga lalaki lang, no? Dapat because you're building a family, then it should be the family who will make the decision,
That includes the children. Kaniadto ang mga bata ato rang ipasulod sa kwarto kung naay mga problema. Karon dapat tanan ang mga bata pud mismo, they should be part of the discussion because it's family. Financial status, aware siguro ta karon no, ang growing ang mga vowsy cases karon on economic abuse, no? So sa financial, maayo kana bitaw atong ginatawag og family conference. Samtang na pud sa mga bata nganong kinahanglan si mami wala sa balay kay manarbaho or nganong wala si daddy kay manarbaho. Kanang inyang ginaingon nga sometimes kids needs at nga seek og mga attention because sometimes parents failed to let these children understand na kinahanglan pud sila manarbaho. So in the same manner pud nga transparent pud ta ang value pud of transparency makita pud sa mga bata. Dili nang basta na lang nga gasto-gasto nga dili kay at the end of the day kana man pud nga value ang ilang matunan. Para sa atong mga televiewers, whatever it may be, conflict always arises. Whether you are in a family, in an organization, we will meet different personalities. Lain-lain pod nga mga, because of that personalities, lain-lain pod nga mga conflict ang ato ang mamit. So, as in a family, atong sugdan nga, naagid unta ang support, ang love sa matag usa para mugawas man galing ang atong mga anak or kita mismo, whatever conflict na naa sa gawas, we know nga we have a home for us nga atong mabalikan of which we are comfortable and safe. You can contact me through my cell number 0927-662-8218. I'm having a consultation at Health Check Clinic located at Vélez Street. Also at I Will Serve Foundation near Gaston Park. That's it. My life's in you, my strength in you, my hope's in you is in you. My life in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength. With all of my life. With all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. In you is in you. In you is in you. Is in you. You obviously, just like anyone, have read many articles giving you 5 or 10 rules for a happy marriage. Have those worked for you? The interesting thing is, they're all different solutions to the same problem. There have been books written and movies shot about this subject. But in the contrary, with so much information on how marriage should be successful, we see an increase in the number of divorces. Everyone wants to know exactly what it is to keep love alive forever. You can always see bookstores bombarded by women's magazines or books with endless bits of advice on how to keep your marriage together, having that relationship spicy, or just be able to stand the twists and turns of time. How should we fortify marriage to have that perfect formula? Let's find the triangular equation in marriage, the perfect formula, only here in Good Morning Pastor.
Yes, mga kapaglaom, importante kay nato ni isgutan ning kaminyon. And now this morning, ako makauban ang among duha ka mga boss dinhi sa Hope Channel. Una, Sir John Sturgio Calibod, and siyempre ang ato ang Communication Director sa South Philippine Union Conference, Pastor Rismon Buscato. Good morning. Morning, Weng. Good morning. Sabat, Weng. Good morning. So, sa kapribliyo na ako ron mga kapaglaom na akong duha ka boss. So, isgutan nato ni Sir John karon ning kaminyon. Ang kaminyon yun. Actually, Pastor, if you have nakita naton diba na dunggan nato ang intro kanina, nga it's a big challenge today kay even the Philippine Statistics, no? Philippine Statistics Authority PSA in 2017 has shown a 3.6 decrease, 3.6% decrease in marriage in the Philippines. So we say the Philippines is getting into gwapo na atong ekonomiya kunuhay, gatubo na ang atong mga ekonomiya and nagkadaot po ng atong marriage. What can you say about this, Pastor? Kaning nagpulhod bitaw reduction number of marriages taking place every year. Kining mga panghitabo karon mga kaigsunan, wala man ni dili niingon nga ga-defend ta sa phenomenon, pero the reality. These are the probable reasons. Una, ang mga batanon karon nga muminyo ay are learning from past lessons. Una sa tanan. Siguro ginikanan nila. Ilang gipanaminan nga nagminyo, unya di pala day sila sure, unya magbuwag. Abi ninyo, dili sayon ang mo-secure karon og annulment. And it's very expensive. Yes. So, ilan na nang gitimbang-timbang daan before ta mo intra diha, di lang sa ta magara-gara kay basig di pa ta sure. So, usa na sa mga rason. Ngano nga nigamay na ang number of marriages. Nga ikaduha nga rason is this is generational gihapon. Incoming generation are the millennials, kay balota na. Nga kining mga muminyo ay karon mga millennials na. And millennials have different plans and priorities. Ang uban sa ilaha, career ang ilang orientation, unya ang ilang listahan pananglit kung magminyo, tuan na nato pinakatumoy kay dili na mo ilang priority. Pangwarta na yun na ron, pangwarta na. Pangwarta sila. Unya, gitanaw po nila Success. ang panahon sa kalisod. And looking at other Asian countries nga mga progressive, muragwa na kayo gaminyo ay karon gani naglimit na sila sa ilang pagpanganak gumikan sa praktikalan pod nga side. And tungod ni ini makita nato nga naanay decline of the way people are looking at marriage. Gihimo na lang nila ang kaminyoon nga accommodation or mao na ang pinaka-last gyud in kaso magka-disgrasya manganing lagpak gyud sa minyo. Pero kung as much as possible dili lang gisa gyud unta, mao na karon ang trend nga naa sa uban. Pero don't worry, musaka ra na nga statistics kay daghan man ang mga tao. Sa ato pa, Pastor, diri sa Pilipinas, okay ta diri sa Pilipinas kaysa laing gawas nasod, kaysa sa gawas na nasod sa niaging isa ka dekada daghan taas ang pakigbulag. Divorce. Divorce. And it's coming into our country actually. They're trying to approve divorce bill. So what medyo lahi lang pod ang dagway tingali sa tong divorce law diri sa Pilipinas, pero maingon-ingon na gihapon mga kaigsonan. Actually, ang divorce is the accommodation for people who find themselves not falling in love truly with each other. No, pero muna akong kitingadan ngano nga sa pagsugod dili man gyud na madiskubrihan dayon nga in love pag sila wala. Actually, ang pakig-away kanabit ang mga lalis-lalis, sila normal na sa kaminyon. Unsa may normal sa normal, Pastor? What is unsa nga normal nga pakig-away ang normal gyud? Ang lalis, ang away, normal na. Pinagbingkil? The answer would be yes and no. Yes, kung wala kay gihimo nga mga rules o agreements, point of agreements to begin with. Kay diha man ka maglalis nga naamoy sinabutan, unya nisupak na ang isa, nisimang na pud ang isa. So moabot ang lalis. Pero kung naamoy gisabutan, posible mo ingon ng isa nga nagsabot ra ba yan. Hindi lang ko magara-garaan ng mga decisions nga ako lang. And while it's normal, pero kinahanglan gyud gihapon nga atong idala sa moderation. Ang pagdala manggod sa lalis sa panimalay, magdepende na og kinsa masuko. Kung ang isa mo ay nasuko, ang isa mo ay kabalo ana mo pakalma. Kung ang pikas mo ay perting suko, ang pikas pod mo na normal nga mao na po nay medyo hinahon gamay kay kung magdungan ganina na delikado. Pero sa record sa Bible, Pastor, ang una natong mga ginikanan na himong pamilya, doon na ba to'y panag-away po sila sa ilang pamilya ato? Wala sa record mga kaigsuonan.
Pero obvious kayo nga pag-abot sa sala, ang point of harmony sa tao sa tibok kalibutan, ni kunhod yun. What is your advice, Pastor? So what is your advice for a happy marriage, for a itong mga kapaglaom nga mo plano nga minyo, magminyo, then mo kanapong dugay na minyo, kanapong galisod na po silang kaminyo. Kay na may panultihon, Pastor ba, Sir Jans nga kaning kaminyon duha ra gani safety og sipyat. Nasipyat ko da. Pero okay kayo mo kaminyon, nasipti ko aning kaminyon. Sa imong Actually, advice daghang kay tawing og mga bits of advices para gyud sa mga magminyo. Una, kinigingon ni Mark Twain, mahitungod sa blindness of love. Blindness of love. Yeah. Matud pa ni Mark Twain, ang gugma buta, pero dapat kini siya didto na nimo mas ipairal ang pagkabuta sa gugma. Inig kahumanas kaminyo. Minyon. Sa Dapat di wa pa nakakita. magminyo, dapat dilat mata ka. Oh. Tanahon, gini mo susihon, gini mo mayo, pero ini kaminyo na diha na ka magpakabuta. Piyungan na nimo ang negative sa imong kapares. Kay kanang Piyungan bagong na. kasal pag humana na pila ka bulan may pagdili ikaw kung ipakasal sipyat yung ba? Muabot Yan, niya. napag-joke ka na, Wing. Matod pa nila, aron ang kaminyoon, mahimong malipayon, kinahanglan nga ang bana bungol, unya ang asawa buta. Na siya. Kay kung inigyaw-yaw sa asawa, ang bungol, bana dili bungol. kadungog. Digid siya musinta. Unya inigihimo sa banas mga siniaw, kung buta ang asawa, di po siya kita, walay problema. So what does the Bible say? What is the advice from the best book in the world, the Bible, about Based on the book of Solomon, si King Solomon mismo nagisgot, na siya tulo ka mga principles nga iyahang gihatag. Mga 3 main ingredients in marriage. Ang usa niya na friendship, ang usa niya na passion, o ang ikatulo commitment. Commitment. Ang friendship means intimacy, kanang inyong ability to talk, at least sa statistics, sa research, at least mga 1 hour of quality conversation. Every day? Every day. Quality would conversation. keep the marriage alive. Bisan pag tuwa ka sa layo nga lugar, kung tawagay mo, 1 hour of quality conversation a day. That's intimacy, that's friendship. Kanya ikaduha, passion, kanang imong gitawag og linawas nga paghandom sa imo ang kapikas, sa imong asawa ba karon or sa imong bana. If you keep that alive in a relationship, that's another factor. And finally, kining gitawag og commitment. Maabot yun ang point mga kaigsuunan nga kining novelty of marriage kung si Ellen G. White pa, moabot sa punto nga mahanaw na. So, matiguang magita, mukunot na ta, mutambok na, muhinay na ang lihok. So, ug walay commitment, Di na commitment mo kami. pabilin diha. Lagi. So, kining tulo, naamanggoy mga instances nga usahay usa or duha lang ang present ni ining tulo ka mga Dapat naagi ng tulo. Pero kung kanang tulo na gitawag na siya ni Robert Sternberg sa iyang triangular theory of love. I-research niyo na si Robert Sternberg's triangular theory of love. Kung kanang tulo presente, gitawag na siya og consummate love mga kaigsuunan. Muna nga, uban-ubag jogging, muna taga-buntag, magharana ko, kuyog yun mo ni Ma'am Apple mag-jogging. So mga kapaglaom, no? Mga kapaglaom, actually, ang atong panahon diri gamay rin kayo to discuss all these things. If you are interested in more, unsaon pagpahimo sa maayo nga panimalay, marriage, we have a lot of books. Just call us. Actually, I have here a book, ganlan kani Growing a Happy Home. And if you're interested, the first caller will have this one free. And we have more books. Sa tawag lang diri sa Hope Channel, and we will introduce to you sa atong mga Philippine Publishing House ng mga books, Complete Marriage, Complete Courtship, daghan tay mga libro that will help you. And if you have may mga problema for counseling, you can call us as well. And we have counselors that are on standby to mga hatag ninyo mga advices po sa nga mahimong malabpuson ang inyong kaminyoon. And atong pangutanon si Awing, kung aha naman gali ni si Awing karon galaglag sa iyang Bible Bits, ato nito pagalantawan. Niya kami karon sa Cagayan de Oro City. And Brother Jack, imo ko karong ubanan sa Bible Beats. So, okay ra ka? Okay ra, sir. Okay ra. So, unsa man atong isayod karon sa atong mga kapaglaom? Pangutana kini sa kinsay ginatawag dato nga greatest teacher sa Bible. Oo. So karon ready na ka? Ready na. So kita na ko nga okay kay ka. So, tara. Go. Tara na. Kinsa man ang pinaka-greatest nga teacher sa Bible? Si Magdalena. Magdalena. Si Isaac. Kinsa pa? Si Abraham. So isa ka sako nga pulburon basta maka-answer ka.
Sige pa. Si Moises. Okay. Si Juan, nagtudlo to siya sa Bible, sa pulong sa Diyos. Okay to. Okay. Pero ang pinaka-greatest nga teacher sa Bible, si Jesus Christ. Siya gid ang maayo nga magtutudlo. Nami hatag nimo. Thank you, sir. Kinsay ginatawag sa Bible nga the greatest teacher? Jesus Christ. Jesus Christ. Kinsay pinakagwapo sa Bible? Pinakagwapo. Ang nagdala, kamo din nga mga bata. Kinsa bay the greatest teacher sa Bible? Wala ko bala. Si John, si Peter, si Jesus. Jesus. Ang sira Jesus. Kay nansira nimo, nami hatag nimo. Kinsa ba ang the greatest teacher sa makita nato sa Bible or mabasahan? Si... Wala ko kabalo. So, okay, wala jud kay idea, ma'am. Ah. Nakabasa na kag Bible? Oo. Sige. Choices. Si John, si Peter, si Jesus. Si Jesus. Si Jesus. Jack, si Jesus. Correct. Correct. Check. Kinsay ginatawag natong the greatest teacher sa Bible? Daghan tong mga magtutudlo sa Bible, mga apostol, teacher. Christ. Christ. Okay. Tama. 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 Pakpak. Okay. Sige. Wala rin ba ko kabalo? Wala kay idea, ma'am. Ikaw, ma'am. Wala kay lahi man na mo religion. Sige lang, okay lang. So, tagahanta mo choices. Una, si Peter. Ikadua, si Daniel. Ikatulo, si Jesus. Jesus. Allah. Ikaw. Si Jesus. So, ato ba, kinsa? Jesus Christ. Jesus Christ. Natagnaan ni mo, ma'am. Kaya natagnaan ni mo, nami hatag ni mo. Ara. Sige. Okay. Thank you kayo, thank you. Simple lang kayo. Kinsa to'y pinakamayo nga magtutudlo sa Bible. Wala in Jesus. Yes, So, Jesus tanan Christ. nga kaalam na niya. Kung mangayo ta niya, ihatag na niya. Oo. So, thank you kayo. Simong Thank you. paguban ako, Jack. Thank you, sir. UGT nato ni sa Hope Channel. So, ato pasalamatan ang The Flock Music Ministry sa giveaways nga atong gihatag karon ang Pastor John Duroy sa Bible nga atong gihatag. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you sa inyo nga suporta din sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagatod sa kamotuoran, kini si Jack Daniel V. Castellano. Awingin dino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayong buntag mga kabaglaom, happy Sabbath kaniyong tanan. Nasa pitas ito nga segment ang Let's Pray Today o kinihingayon atong gahin alang sa ito nga hiniusang pag-ampo sa ito nga 777 prayer. O kauban ito sa pag-ampo si Pastor Hesbon Buscato. Pastor, salamat kayo sa padang yung pag-iuban. Morning, Fritz. Morning, Pastor. And ano nga, Pastor, ang mga prayers nga itong i-appeal sa ito ang hiniusang pag-ampo. Una, praise report din siya no, alang sa tanang mga nakapasar sa nursing board examination tungkol kay bago lang na-release ang results. So praise the Lord for all those nursings who took the board exam and passed the exam. And ato pong yapil sa pag-ampo no, nga may mo successful ang CT scans. Ako ang mama no, si Mama Lourdes Yamit nga nga unta mahimong successful ang mao nga CT scan. And last one, atong i-appeal sa pag-ampo nga makahimo o kabaton og lig-on nga relasyon ang tanan nga mga married couples o sa mga couple pod nga dunay nindot nga relasyon sa ilang kinabuhi. Pag-ampo ta, Sir Fitz. Among gamahanan ng magiloyon nga Dios kay tasan sa mga langit. Salamat kayo sa imong makanunayon nga paghatag og tulay sa langit ug yuta. Pinaagi sa gahom sa balang espiritu ug sa ministeryo sa imong anak ng Ginoong Hesus. Ginoo ani ang hangyo sa imong mga katawhan. Bani ini dala pa salamat sa imong mga milagro ug sa kinaadman nga magihatag sa imong mga kabataan nga nag-take sa board exam for nurses ni aning milabay lang pila ka semana. Gawas ng result Ginoo ug alang niya atong mga nakapasar ug sa uban nga nalipay sa resulta niini. Gipasalamatan namo ikaw sa imong pagtabang ug sa imong kaalam nga gihatag niining mga batanona. Tuguti nga sila mahimong matinud-anon silang pagpanerbisyo niini sa nasod ug sa laing mga dapit sa pagatiman sa panginhanglanon sa masakiton nga katawhan. Giampo sab namo sa pinasimpaagi si Auntie Lourdes Yamit sa pagahimuon nga CT scan
procedure alang kaniya aron masuta ang progreso sa iyang kahimtang. Tuguti Ginoo nga angko niya ang pagkahibalik ngadto sa hingpit nga kahimsog o kining procedure nga paghimuon karon magahatag ka namo sa kalabuton ni. Giampo sab namo ang tanang mga magtiayon, ang mga couples nga ang ilang relasyon imong ubanan binaagi sa imong makanunayon nga tabang sa balang espiritu. Grasya ug kaluoy, pasaylo, pagsinabtanay, gugma, pagsalig ug ang tanang mga panginahanglanon diha sa relasyon ni Dios maangkon niini mga katawhan. Sa pinasay nga paagi kadtong adunay kagubot sa ilahang panimalay, tabangi sila, puyo palihog uban kanila ug tagae sa gahom sa balang espiritu nga makaaghat kanila sa pagdapit kanimo niining ilang relasyon. Salamat o Dios nga ikaw motubag sa mong pagampo kining tanan matugugyang laomang madawat sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaom, kung doon na kamoy mga hangyo o mga pagdaig sa Ginoo, pwede ka ninyong ipadala sa atong contact number, ang kita sa mga TV screens. Pwede ito sub sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kaya let's pray today, where you don't have to pray alone. Bawat hakbang mo'y aking susundan. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahak. Kahit tigim ng luha, ang nilakaran mong landas. Pasakit man at dusa, dulot ng mundo'y kamtan. Bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y
Panaghiusa sa pagsimba sa Dios. Panaghigalaay ug pakigduyog sa kalipay. Pinaagi sa mga maalamong mensahe, langit nung alawiton ug mabungahong istorya. Muna mga kapaglaom, mga taga. Kining tanan na sinati sa mga magbubuhat sa Hope Channel South Philippines. Samtang sila may bisita sa Bright Light Fellowship sa Claveria, Misamis Oriental. Akong gikalipay ang panahon tungod ka sa paghatag og higayon sa taga Hope Channel nga makabisita dinhi sa iglesia sa Panampawan. Nakahatag kaayo og dako o nga impression alang sa mga kaigsuonan dinhi sa Panampawan. Nagmalampuson ang programa sa adlawng igpapahulay ug mipahuli ang Hope Channel team nga dala ang kalipay sa pagpasalamat sa Dios ug sa mga kaigsuonan sa tanang suporta ug gugma nga gibati sa matag usa. Ipadasig nako ang mga sa distrito, mga kaigsuonan alang sa pagsuportar, dugang pagyud pagsuportar sa ilaha nga sa Hope Channel alang sa financial nga support aron kini nga Hope Channel daghan pagyud ilang maabot nga mga mensahe dinhi sa tibuok kalibutan. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lahi na sab nga suliran ang atong Tagalog pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, na ako'y uyab for almost 4 years. LDR me pero gakitay me once to thrice a month. Constant ang among komunikasyon. Nagplano na ko nga minyoan siya sunod tuig. Apan karon naglibog na ko sa desisyon nga minyoan siya. Tungod sa dagang mahigayon na mga issues nga balik-balik og dili ga kasulbad hangtod karon. Uyab mi pero feeling na ko dili lang ako uyang-uyab. Kay ga-entertain siya og lain na mga lalaki pastilan. Usahay wala na siya oras na ako na siya ka-chat sa FB. Og one time nasapnan pud na ko siya. Maoy pagawa sa sinihan nga sila ra duha sa laki. Pero iyahang ginadinay. Para sa iya wala lang friends lang daw. Pero minamo ni gawayan unsay dapat nako buhaton. Insecure lang ba kaha ko? Love na ko siya. Ako pa kaha ni ipadayon akong plano nga minyoan siya pastilan. Pagka seryoso di ay nga problema. O kani siya lalaki ang sender nato pastor. So sugda nato og paghatag og kanang tambag no fits. Anyway, sige. Ang kwan daw, ang love, na siya definition, craft, is care, respect, acceptance, forgiveness, and trust. Sa nani nga situation, ang na-violate sa ato ang kwan babae is ang respect o ang trust. Diba? Kanya girespeto ang iyang uyab, nangita sa glain o sabay-sabay, diba? Magsilos po biyami, manana ang sitwasyon, diba? And then, ang trust, diba? Kung pa, di pa mo nagminyo, pero gaduda na ka, struggle na yung trust. So, kato sa mga butang red flags, to sa matud pa ni Pastor Ondi, ganina, pag-istorya na mo, red flags, warning signs, nga murag, dili niya sa probable nga mahimo ni mga asawa. So, huna-huna, asag maayo, brother, kung mo decision bagi ka o dili. Pero red flag na sa warning signs na siya. I'll give the time to the next. Ikaw UP, babae nga tambag unsa man kay maayo ani. Musigbit ko gamay para sa mga girls. Para po sa mga girls, bisag unsaon nato nga naanad ta nga mga friends ra nato i-close gina nato. But once mosulod ka og commitment na atay na kay boyfriend or labi na sa kaminyoon, na ginay restrictions. Dapat kabalo ka kung asa na lang kataman, dili na magagbay-agbay, dili na magkuyog-kuyog. Kay hunahuna ni mga naana kay partner nga naapo na siya bation kung makita na niya, no? Nga moy mahimong ko sa inyo na noong mga away, sa inyong mga lalis. No mo ana best friend man mi wala man toy malis. So baysa nagwalay malis na gid na restriction, no? Dapat mag-behave na kita. So para sa atong letter sender, tagaig time imong kaugalingon, ayaw gid pag-decide diretso nga
imong sundon ang imong kasing-kasing kay imo siyang gihigugman. No, dapat na ginay balance ang imuhang gibati ug ang imuhang huna-huna kay ang imuhang dalan nga pagalaktan mo na gina siya ang imong piliyon. So dapat imo na siyang huna-hunahon. So observe sa tagaig more time para mo observe ka and aya ka mo desisyon kung minyuan ba gyud nimo or dili ba gyud. O si Kuya Awing kay Kuan, excited na siya mutubag. Mao na siya nakabalos na may mga lalaki sa una ingon mi kamo mga lalaki magsige pag mo giring-iring ang mga babae bisag uyab na ana. Karon uso-uso man karon uso na pud nga mga babae. Ambot ni karon panahon na nga ayoko kamong tanawa, mga Brad. babae. Kanang uso ba nga mga babae na pud mo ug sa kuan pa mga liwa. Lagi uso na siya niabot na ron. Brother, akong tambag si mo brother. Nanay mga sinyalis nga ungana siya. Delikado nagmagminyo mo. Pangitaglain. Ingnon nimo siya nga kuan na tani, nakita na ko rumurag delikado ninyo. Mabot ng panahon nga kuan, magbasol duha ra gyud padulngan ako ni safety ug sipyat. So, time na. So, mo na nga buhaton nimo nga ay ingnon nimo, wala man iring-iring magaglain, di ba day ka kontento nako kaning akong kagwapo, kining akong katalented, dili day ka kontento. Wala. Iyayahin ta, ngita lang kog lain, total gwapo man ko diri. Kung gwapo ka ay sa kadagag gwapo diya. Pero Elder, ang problema ni magod kay kung naay mga lalaki, may pareha sa imo nga gwapo. Kaya sa mo nga ka nagalisod gid itong pangita ba? Alanganin mo. Oo, niya wala gatuo nga gwapo sa kaugalingon. Unya naglisod og pangita niya. Sayang na gid ani. Pulo ka tuig na kung nagipaning kamutan niya. Ito mo po na problema. Tama po ka, Sir Jans. But actually, ano ni siya, ako na sunod. Okay, go ya. Ano siya, you're about to embark on a journey nga di na ka pwede mo balik. So sakto to kay Awing. Yeah, I know it's hard para sa tuwa nga dili kay gwapo, galisod og panguyab, siguro. I'm not saying nga inana ka pero base ba and you treat this lady kaning kuan gyud special kay siya. Then tingali gahuna-huna ka kasayang sa imong effort, sa imong gigasto. Pila ka mga tuig niya, lisod na mga itaglain. Pero huna-huna you are about to enter into a journey nga dili na kamo bali. It's a very sacred relationship, sacred nga gibuhat sa Ginoo nga as early as now, pasalamat ka nga karon nimo na nakitaan. Pero Sir na Jans, wala pa na minyo. basta gwapa nga babae kuno daghan magkaribal. Mo lagi pod. Pero Pero naraman po na. because you are about to embark on this journey nga kana bang mo na giingon nila nga ayaw na lang mas may pa bungkagon na lang nimo ang imong you break your heart then it's better than breaking your heart now than breaking your home in the future. Yes. Mao lagi na siya. Pastor, unsa man atong matambag ani Pastor finale. Gusto na kong sabayan ang giingon ni Sir Janster nga it's better to break a heart than to break a home. Pero kanina pa man ni sa kuano, lingin pa mo ng bulan ni kay wa pa man gid ni hunong o gatuyok pa man gid ni. Ang ako ang advice ani, wa man po ka nag-describe sa imuhang dagway o unsa ba ng dagwaya. Gi-assume ra na mo na nga ang babae usahay wala kay matagbaw posible sa imuha. Pero it's not the appearances sa ato ang panagway mo importante kay ni kaminyo. Wa di man na panawngay. Bao lagi. Ako gihay man na og pagugmay. Amen. Ter. Pero kani siya mga warning signs ni siya daan. Dapat atong panahon nga nakita nimo siya ni gawa sa sinihan kuyog ang laing laki imong gi-confront. Heron naka-ebidensya nga sakto. Dili ko latahon. Basin og mistaken identity da ito. Or may yung kadili sir kay kadto mao na gito siya ako nakita. So do a little research. O tanawan mag-research ka nga inana pero abi nimo na gini dako nga point sa imong pangutana nga insecure ba ka? The answer could probably be yes. And I will tell you insecurity kills a man. Or bisan sa babae mo, anay makapatay sa iya. So, dili maayo nga magpabilin ka sa state of insecurity, you deserve to be happy. Yes. Hinahinayin na og tudlo ang imong kaugalingon nga posible dili ni mao nga relasyon kay daghan man siyang lain nag-entertain. True. So, we will pray for you and take responsibility sa imong mga desisyon sa kinabuhi. This is not the end of the world yet. Amen Life for must go that. on. Leia, hinuklugi gyud to day. Oo. So sa atong sender karon nga Kabuntagon hinaut nga natagaan namo og kalinaw ang imo ang problema. Og karon mosunod atong paminawon ang mga balita sa nagkalain-laing dapit diri sa atuang lugar diri lang sa News Plus.
Mga kalihukan nga makadasig ug makahatag kanatog inspirasyon. Mga balita nga mag-auhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga aktibidades sa atong iglesia ang among ihatod diha kaninyo. Christian Adventist Rider Services mihatag og mga bisti alang sa mga indigenous people sa Talakag, Bukidnon. Free health screening, may serbisyo sa mga katawhan sa San Martin, Malaybalay City. Medical mission gipaygayon sa MSU Adventist alumni diha sa Carrascal, Surigao del Sur. Mga Adventista sa General Santos City misuporta sa World No Tobacco Day. Kining tanan at tangi diri lamang sa News Plus. Christian Adventist Rider Services mihatag og mga bisti alang sa mga indigenous people sa Talakag, Bukidnon. Aniya ang detalye. Makita gayud ang kalipay sa mga panagway sa duha ka gatos og napulo ka mga kabataan nga nakadawat og libre nga bag-o mga t-shirts ug short pants nga gihatag sa Christian Adventist Rider Services o CARS. Kini gipaygayon didto sa Kakaon, Talakag, Bukidnon niadtong Hunyo 9, 2019. Dugang paniana, sila usab na busog sa mga tinapay ug mga makadasig nga mensahe nga gipahat sa mga miyembro sa CARS. Dako usab ang pasalamat sa mga kabataan ug ilang mga ginikanan sa maong mga panalangin nga ilang nadawat. Inaagi nini maong aktibidades na sinati sa mga nipartisipar ang kalipay diya sa pagpahat o mga panalangin ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan. Free health screening may serbisyo sa mga katawhan sa San Martin, Malaybalay City. Atong lantawon ang detalye. Usa ka free health screening ang gipahigayon sa San Martin Agro-Industrial National High School, San Martin, Malaybalay City, Bukidnon. Kini gidumalaan sa Heights Seventh-day Adventist Brethren ni adtong Mayo 21, 2019 kauban sa suporta nila Brother John Tulop, Brother Delbert Dadang ug sa Tereso Singing Group. Aduna usab sila gipahigayon nga feeding program, Bible storytelling o Christian song tutorial alang sa mga kabataan sa maong lugar. Kabahin usab sa ilang programa maong paghatag og health lecture for adult mahitungod sa konseptong New Start and Cancer Diabetes Information Drive, blood pressure check-up o blood sugar check-up. Adunay daghang mga pasyente nga nakabenepisyo sa libreng serbisyo ug mga kabataan nga nagmalipayon midawat sa ilang mga gipahat sa maong programa. Medical mission gipahigayon sa MSU Adventist alumni sa Carrascal, Surigao del Sur. Ania ang report. Mabungahong medical mission ang gipahigayon sa Mindanao State University Adventist alumni isip kabahin sa ilang mga aktibidades sa ilang matagtuig nga reunion. Kini gihimo nila ni adtong Mayo 29 hangtod 30, 2019 sa Carrascal, Surigao del Sur. Kabahin sa maong mga kalihukan ang mga Pioneer Adventists sa Mindanao State University Main Campus, Marawi City. Isip pagpasalamat sa Ginoo sa iyang panalangin ug paggiya sa ilang matag usa ka kinabuhi, mipahat usab sila sa ilang mga propesyon ug panalangin nganha sa uban. Adunay daghang mga lumulupyo sa Carrascal nga midawat sa libreng serbisyong medikal. Mga Adventista sa General Santos City misuporta sa World No Tobacco Day. Ania ang report. Paningkamutan kauban sa puwersa sa tibok Seventh-day Adventist mohimo og pagpadayag sa mensahe diha sa katilingban pinaagi sa motorcade karong adlaw nga ang pagpakita diha sa katilingban pagpahinumdum kay kanila pinaagi sa mga tarpaulin sa atong presensya sa public karong adlaw nakadala kitag dako kay mensahe sa mga tao. Ang himaya ug pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa inyong pakikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buhing handom nga among ipadya kaninyo makahatag ka natog dugang kadasigon sa atong pagtuo o pagserbisyo sa Ginoo. Tuig kipinaagin ini kita nahimong tiil o kamot ni Kristo o kita nagapahat sa iyang gugma ngadto sa mga katawhan. As it is written in Galatians 6 verse 9, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. This is Arby Vertudes, Fitzgerald Yamit for News Plus. Clear, blue, deep river, beautifully surrounded by refreshing green trees. This
This famous destination is not just being visited by a lot of visitors because of its beauty, but also because of its underlying mystery. Join me as we'll visit and learn more from God's enchanting creation, the Enchanted River. This marvelous natural wonder is located between the boundaries of Barangay Talisay and Cambatong in Hinatuan, Surigao del Sur on the island of Mindanao, Philippines. It is a 300-long river that flows out from a deep underwater cave and goes out to the Pacific Ocean. The name Enchanted River came from a poem that's describing the river entitled Rio Encantado, which was written by the diplomat Modesto Farolan. The river is a famous destination not just for tourists who love to swim and take pictures in its clear blue sapphire-like waters, but also to researchers and divers who are curious to discover its unknown source and undiscovered depth that up to this day remains a mystery. Many people attempted to explore the deepest chamber of the cave underneath this river, but up until today, no one has ever reached it. Just as how deep and mysterious is the bottom of this river, God's wisdom and knowledge is unfathomable, that even the wisest man on earth can never fully comprehend. As it is written in Romans 11:33, "Oh, the depth of the riches of the wisdom and knowledge of God! How unsearchable His judgments and His paths beyond tracing out." God's wisdom and knowledge far exceeds human understanding. He knows the beginning and the end. Since God knows everything, surely He knows what's ahead of you. So when you face uncertainties in life, trust that God will guide you to the right path. This is Aubrey Virtudes saying, our divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. And we are back dito sa studio mga kapaglaam. Gusto lang na ako i-greet. Good morning and happy Sabbath, Mr. and Mrs. Goods and Ginkar Ciliar, Zari Coligado, Mrs. Elvi Soreno Maalya, Mr. and Mrs. Alger Prahes, Shirtlift John Hinarge, congratulations sa imuhang graduation. Rebecca Hinarge, happy birthday, Auntie! Yes, and ako pasalamatan na atong mga tanan nga sponsors, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much. Bal Aguilar Jr. diya sa US, thank you so much. And sa tanan nato nga mga correspondent po. And Charm and Andrew, thank you. And sa tanan nga mga nagsuporta, namang manager so si Sir Jans. Yes. Sir Jans, go! Yeah, salamat sa mga sponsors. Gina-mention na ni Sir Ring, no? Si Sir Rex and Mambing. Dengan salamat kayo. Si Engineer Barbas, o sa iyang asawa, nahuman na gid ang atong studio sa inyong tabang sa atong renovation. And thank you guys sa inyo. Pastor, any greetings, Pastor? Yeah, salamat kayo sa itong mga sponsors. Ug kaninyo nga naghatag og kinabuhi niini nga to ang programa, mga viewers. Salamat yung kayong kanunay mong naa din ha. Ug tungod sa inyo, we are inspired and we really like to do some more of this mga kaigsunan. Happy Sabbath o I love you so much akong family, si Apple ug si Rocky. Amen. Let's spend this Sabbath day together today. Wow, pagkaninot mga kapaglaom, hopefully daghan tag na kutlo sa atong episode karong Kabuntagon. Atong timanan nga ang perfect marriage, it is composed of two imperfect individuals who refuse to give up on each other. Ug ang marriage, love triangle na siya. Ang bana, ang asawa ug ang Ginoo choose to stay in that place. Mga kapaglaom, makita-kita ta sunod episode for another very special episode. Atong ang kunon ang grasyag himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati ako ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Kung mga tubura nagdugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan.
kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon!